Hi guys, good afternoon. Okay, naata karon diri sa amo na pambukiran. So, atong content karon guys, ang paborito nga kanang sudan nato diri sa bukid. Ato ang may atong content karon. So, manguha ta karon og ini ang udlot sa pusaw. Wow! Kanang udlot sa pusaw guys, kay mo na lami kay laphawan guys, and then utang nga gyapon suka. Dayon, mo na ito ang content karon. Pinaka paborito diri sa bukid guys. In-flex lang ako ang lahi nga klase nga likway guys. So, Wow! sagara sa likway katong tulo ka klase ang likway. Kini nga lahi ni siya nga klase nga likway, dagko kay siya guys. Dagko siya palak. Oh. So, padayon ta guys. Muabante ta diri sa unahan dapit. Okay, kuyog na ko ang ginikanan guys. Okay, sila man mo na suwito diri. Asa dapit pa na ang udlot sa pusaw. So mao ni pusaw guys, kining yawid ni mama guys. Ang udlot ani mao moy ato ang utanon. Wala kasi udlot guys. Yang bunga. Hindi ko naman. So guys, mo ni ang bunga guys sa pusaw. Mo ni ang ang udlot nga ato ang utanon karon. Mo ni yang bunga oh. Oh, mao na guys ang udlot sa pusaw. Hindi ni siya ipakaon sa baboy. Kay mo man gini uso diri sa bukid guys, diri sa bukid medyo uso ni nga igpalakaon na siya sa baboy guys. Oh. Mo ni kinabuhi sa bukid. At the same time, kuan pod kanang pili pod siya may mo ang sudan. Ang sudan guys. Mo na to ang ato ang gipanguha nga udlot sa pusaw. Na dire. Mo ni siya guys ang udlot sa pusaw. Wow! Bastos kay bunga guys. Ito. Dayon medyo ubay-ubay ito nakuha guys. Mo na to ang himuon karon. Ato ang laphawan guys. Dayon gub-gub na dayon guys. Hindi na ang ato ang kuan, ang ato ang linaphawan nga pusaw. Na dire oh. So mo na ni siya guys. Linaphawan nga pusaw. Saw. Mo na siya kanang gisalad siya guys, then tanga suka. Sili, matik na. Wow! Wow! Hindi ko ito kagawang. Hindi lang ko nang gagawin sa amin. Hindi pulo bubod. Magdupulot ko nini. Ikaw, ako sa pusaw. Ngayon, kaya iman sa mo. Masunod ko pa doon ang ayaw. Dapit na sa ay, Pwede ka rin natin, pero patay yun doon. Pag nakikwarta, lalo ko pamisan ako kang kunero. Ano napitas ta? Naman. Dahil kang gaulat mo dito daga ata naman. Iyero pinso. Ay, harap.
ayaw. Ni. Good. Ma. Thank you for watching guys. Mura to salamat.